Namiag buto sa tuwang bagong item, boss. Oy. Uyaw, jud ka mo trabaho, boss ba? Basta kita mo trabaho, limpyo. Ikaw, boss. Kumusta na kaya to si Bitoy karon? Sigurado, sakit na to si Bitoy sa gibuhat na to. Ay na mo kabalaka. Kay kabalo ko, mubawas ito si Bitoy. Di na ta matagbog pangita sa iya ha. Busa. Mata inyong mga mata. Kay kabalo ta kung sa'y may taboon niya. Boss, nakaready ni Perme. Boss, ay kabala ka. Kay kabalo na ka kung unsa si Juyax. Dakpa ko niya, tita. Bidakpon, be. Nagtuo ka di makamadakpan. Dakpon. Nadakpan. Ate, tita. Di ni mahimo nga di ko makabalos sa himo nila sa kong pamilya. Kinahanglan, makabalos ko nila. Pa, asa ka pa? Diha na kang kapangitaan ako gustisya. Ang gibuhat nila sa imong igsoolog sa imong ante. Pa, pag-amping. Dakto, ang kasakit nga gibati ni Bitoy karon. Danyok! Magbayad mo! Danyok! Boss! Si Bitoy! Danyok! Magbayad mo! Boss! Nanatong ipabot! Bitoy! Maayo Bitoy! Kaya di namin mahako! Pangita sa imo ha! Dili tamo ako sa pagpangita na ako! Tungkol kay gidamay ninyo ang akong pamilya! Magbayad mo! Magbayad! Ikaw ang magbayad! Kinako kay kagutang sa mua!